Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Atong padayong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, meaning mga nagsingabot nga mga rallies, nagsugod tingali na, nagsugod na niadtong niaging adlaw ug karon hangtod na ginis sunod pang mga adlaw. Atong iampo nga magmalinawon ug ang atong mga kaigsuunan nga mopadayag sa ilang mga ihuna-huna o gibati kabahin sa atong kahimtang sa nasod, respetuhan unta o tagaan sa ilang tinuod na katungod. Ang ato sad nga mga leader sa nasod magpatalinghog unta sa sitwasyon o sa mga gipang hangyo yango sa atong tawhan, labi na dinhi sa ato mga kabus nga katawhan nga naigo nining mga trahedya. Dili unta magpakabutabungol ang ato mga government leaders. Ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, iampo sab nato matagaan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na gyud ang maayong panglawas o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nagamhanan og maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu og kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuban kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Bisan kinsa nga wala makaila sa Dios, buang gayud. Ang mga tao nga sama niini nagtan-aw sa mga butang nga maayo nga naglibot kanila, ug bisan pa ni ana wala nila makita ang buhi nga Dios. Nakatuon sila sa mga butang nga iyang nahimo, apan wala nila ilha ang naghimo niini. Hinunuan naghuna-una sila nga ang mga Diyos nga nagmando sa kalibutan, mao ang kalayo, o ang hangin, o ang unos, o ang nagatuyok nga mga bituon, o ang nagdahunog nga mga tubig, o ang mga bituon sa kalangitan. Ang mga tao hilabihan kalingaw sa katahom ni ining mga butanga, nga naghuna-huna sila, nga kini mga Diyos,
Apan angay unta sila nga makaamgo, nga kining mga butanga adunay usa ka agalon, ug nga mas dako kaayo siya kay niining tanan. Kay siya mauman ang magbubuhat sa katahum, ug siya ang nagama niini. Sanglit ang mga tao nahibulong sa gahom niining mga butanga, ug giunsa niini pagpanglihok. Angay unta nga makakaton sila gikan niini, nga ang magbubuhat niini labaw pa kaayo kagamhanan. Sa atong paggamatngon unsa kadako ug katahom sa kabuhatan, makakaton usab kita mahitungod sa magbubuhat. Apan tingali higpit ra kaayo kita niining mga tawhana. Tingali sa tinuoray naninguha sila nga makakaplag sa Dios, apan wala sila makahimo niini. Gilibutan sila sa mga buhat sa Dios, nagpadayon sila sa pagtan-aw niini, hangtod sa katapusan, nagtuo sila nga tungod kay ang mga butang nga ilang nakita, hilabihan man katahom, kini na sila ang mga Dios. Apan bisan pa ni Ana, kining mga tawhana sa tinuoray walay katarungan. Kung aduna pa sila'y igong sa labutan sa paghuna-huna, mahitungod sa kinaiya sa universo, nganong wala man gayud sila makaplagi ang Ginoo sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Diyos, ug ang kapanganuran nagsangya sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mapati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangya sa himaya sa Diyos.
kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mauusab unya ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon o pagpanginom o nagminyoay ang mga lalaki o ang mga babay hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunop ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat ug balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mao usab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlawa kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi mawad-an hinoon niini apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini. Niadtong gabhiuna may duha ka tawo nga magdulog sa higdaanan, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babayi nga maggaling, kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay, adto usab didto magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghisgot og katapusan sa kalibutan ang atong Ebanghelyo. Niya gihuna-huna nila nga ang pagtapos sa kalibutan mahibaw-an nato. Si Jesus nagsulti nga inigbalik niya sa iyang second coming, matunaw ang tibuok universo ug ang tibuok kalibutan. Pero ningon siya, waay nahibalo kanus-an ni mahitabo, dunalay mga ilhanan. ug ang pinakailhanan nga iyang gisulti karon mao kadtong nahitabo sa panahon ni Noe, katong lunop sa tibuok kalibutan, ug kadtong nahitabo sa panahon ni Lot, katong Sodom and Gomorrah nga gisunog sa Ginoo. Linya imong tupad ina gusto na kang matapos. Gustong matapos. Naay balita na ang atong bag-ong namatay nga pari, si Father Kokoy Olmelia, napalgan, napatay, nagbanaw ang dugo dito sa iyang kondo unit sa may Mabulo, o naay samad iya batong liog, o gituhuan nga nagtapos siya siyang kaugalingon.
Pero giimbestigar pag maayo karos kapulisan ug wa bagyoy third party nga nagbuhat niini. Kumo na kay karon ang tulis, kumo na kay karon ang pagpatay tungod nis mga bisyo. Unsa gatoy meaning sa bisyo? Biga, inom, sugal, yup-yup or soyop niya utang. So tungod aning bisyo nahimong daghan ang krimen. Nadunggan ako sa una ang mga speeches sa atong former president nga gipriso na ron dito sa dahig na di ga nato masumpo kining korupsyon og drugas wa gyoy kalambuan ang nasod. Mahugno gyud ta. Kana ra yung duha mo iyang gifokusan og maayo. Ang drugas og ang korupsyon. Nya kining insurgency, kaning pagsigig terrorism, bunga manis korupsyon gyapon og sa drugas. Mao na karon daghan na sa kaing patay, daghang tulis, gani ang atong mga simbahan gipangtulis na. Oh. Matod pas usa ka pari nga bag-o pa lang gitulis dito sa Manlapay ang ako intawong former assistant parish priest si Father Arnel Ponce nagpost gilungkab na sa dito kumbinto nya sa ilang ihap-ihap siging discuss sa mga pari ika-16 na to nga parokya nganong kusog na marong tulis tungod yapon as bisyo. Lingay mong tupad inawa pa katulisan. Unya na apagilaing kining ato karong mga baha nawa na flood control, pulos na lang flood. Sige na rabasag uwan. Unya ang atong mga leaders, generally speaking, wa magtagad sa seryosong pagtagad. Tuwa hinoon kasigig tan-aw ang mga warrant of arrest gikan sa ICC, mo sigihag hisgot, kanang mga papriso anang ilang mga atbangs politika. Pero ang mga tao nga nangalubong na slapok, nangalubong na tubig, wa na'y mga balay, wa gyud hisgot eh. Ang kanabang tan-aw to seryoso ba? Ngano man tungod gyapon nas bisyo. Ug unsa man ning bisyo? Matod pa sa unang pagbasa, nagsigi mo og tan-aw og nalingaw kaayo mo sa mga hinimos Ginoo pero wa mo moila sa naghimo. Mga buang yun mo, matod pa ni Solomon. Kanabang magsigi kuno tagtan-aw sa hinimo nga mga nindot kaayo, unya wa ta mudayeg, wa ta moila sa naghimo. Mo na nga gitawag nag mga Diyos-Diyos. Kaning ni ang mga adlaw, bituon, kahoy, tubig, mga bungtod, mga bato, mga mananap, o kaha mga tao, kanang atong gitawag og mga Diyos-Diyos. Mga lords, drug lords, o mga nana. Mga lords man na, mga Diyos-Diyos. Landlord, ang sa panang uban. Na yung mga lord, de, linya imong tupad na kinsay imong Lord karon. Na kinsay imong Lord. Inaot unta nga ang imong Lord mao si Jesus. Mao ang the only God, the triune God para natong mga Katoliko. Nganong di man ta kailas Ginoo? Tungod kay ang Ginoo nagpakita nato
pinaagi sa iyang mga buhat. Dili gustong Ginoo nga mo abot siya nato, mo pakita siya nato nga mura bagyog kana bang amazing kayo ba. Ang gusto niya makailata niya tungod sa iyang mga maayong buhat. Ug ang pinakamaayong buhat sa Ginoo mao gyud ang imong tupad. Lingi imong tupad. Tanawa ang naong. Nakakita ba kas Ginoo? Kung wa gani kakakita sa Ginoo sa ato palahi ka Ginoo. Kana bang dili na kamo value sa hinimos Ginoo? Wa na kay respeto sa naghimo? Nabatay niingon ako, pader kanibang atong Santo Kristo ka brutal ba sad ang nagnaong oy? Nabantay mo sa atong crucifix diri sa loyo. Ganahan mo magtan-aw ani. Kana ba? Daghan kay samad nako arang-arang lang ganina. Kadto yung crucifix dito sa Seminaryo Mayor. Namurot pang naong, yan nangahiwi, pati yung bunuga ba. Nya, murag og magampo kay tan-aw nimo, murag mahadlo ka kay ang mga buhok ng gahi, nanindog ang uban diri. Murag yung ungo tanawon. Mao sa tingali na ang pagportray sa pag-ila sa naghimo ani. Pero ang naghimo ani artist. Atong respetuhan ang naghimo. Pero watay respeto ato nang bungkagon kay wata kauyon. Maobitan na kining ato mga simbahan natay cultural heritage. Kanang ato diyang pultahan di naman na pwede usbon kanang fasad nato. Nga naman giangko na nga cultural heritage. Respetuhan ang naghimo ana. Di ba? Bisag malusno pa nas linog, ayaw tanduga. Ang cultural heritage mao'y mo ayo ana kaning ato mga simbahan rong nangalusno sama dito sa daan bantayan kay cultural heritage respetuhan ang naghimo ana niya kanang imong naong kinsa may gahimo ana ug kanang naong sa imong tupad depende nimo ug nakaila ka Ginoo moingon ka Ginoo ang naghimo ana kana rong nangaanod sa baha. Kinsa may naghimo ana nila? Kinsa? Kana. Nya anong pilion ra man nato ang atong higugmaon, pilion ra man nato ang atong tahuron. Tungod kay kita na may nagpakaginoo. Ang katapusan di ay kalibutan, mga igsuon, mahitabo kung dili na tamo ila sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Mao man ay nahitabo sa panahon ni Noe. Wa na sila kailas Ginoo, ang ilang gisigihan na lagtan-aw, ang ilang mga pagkaon, ang ilang pagminyuay, ang pagtukod og balay, pero mosulti ang Ginoo di na sila maminaw. Mo nang gitapos sa Ginoo sila. Panahon sa Sodoma and Gomora, panahon ni Lot, mao gyapon di na mo ila ang mga tao sa Ginoo, ang ilang mga sala mao na ilang gihimong Ginoo, ang homosexuality mo'y kusog kayo atong panahon na sa Sodom and Gomora. Nya masuko sila kun badlongon sa ilang mga sala. Mao nang di na sila mo ila sa Ginoo, gipatay sila sa Ginoo. So ang katapusan sa dies kalibutan karon nga gitagna ni Kristo mausad ang panahon na ang mga tao di na mo ilag Ginoo. Sa inyong tan-aw, ang mga tao karon kita niila pa batas Ginoo sa tinuoray? Niila pa ta? As world? Naipipila tingali nga moingon ni ila, pero in global setting ba, kay katapusan mas kalibutan. Ang kalibutan, ni ila pa bagkin sa gabuhat niya. Sultihan lang ta mo, pero kaning ako, di magini siya siguro, pero sa ako lang naobserbahan ba, sa akong pagpamalandong,
Naabay atay gitawag og global rejection of God. In global sit-up ba? Tanawa ha? Ang divorce, gidili nas Ginoo. Pero ang tibuok kalibutan karon, tanang nasod, ang Pilipinas na lang kunoy why divorce. Pero nga tong divorce bill, naa na sa Senate. Nakapasar na sa Congress. Naghuwat na lang sa na anytime nga ma-approve na, mahimo na ng bill dito sa Senate. So in short, in relation to divorce, wa na ta ang kalibutan ba? Di na mutuog Ginoo nga nag-ingon ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao, nag-declare tag divorce. Oh, sa mo na, dili ba? Ang kalibutan wa na mo ilas Ginoo. Ikaduha na global sad ni kanang homosexuality, kanang same-sex union. Gidawat naman aros tibuok kalibutan, nayuban gahimog balaod ana, nayuban way balaod, pero ato na ginang giuyunan. Di ba? Masuko naman ganita, ato nang hisgutan nga sayop na. Di ba? Moingon ta nga sala na, ana mga suko kinsa ko kang manghilabot nako. Ako ning katungod. Ato na ginang isip nga ato nang right. Muna bisan dinhi sa atong simbahan naman dinhi sa atong parokya, di ba? Naaway. Kana bang same sex? Katulo, kanang premarital sex. Di ba? Murag okay naman na karon. Okay ka na mga mabuntis ka, naway ka na ganing bana, wa maminyo, ay okay na jud kay na nato. Ano man day? Napaday ni palaga na. Wala na oy. Kadaghan din ning magpabunyag. Mao ni ang akong gitanaw nga global ba nga kitang tanan murag ni uyon. Wala nay interesado nga mo kana bang lig-on gyud ba nga moingon mo condemn ani ba mo condemn. Wa na. Punan pa natog lain. Tulo naman unsa pa man dili pa ni siya igo nga mo proiba nga moratag in global sit-up ni sopak na tas Ginoo. Sige. Punan natog ikatulo. Ginagmay ra noon kanang paggamit anang artificial contraceptives, pills, ligation, vasectomy, condom, withdrawal. Dili day na going against God. Nya kumo naman na karon. Pila na lang kakabuk ang wa mo uyon ana. Gilingay mong tupad inawa jud ka pills. Ina. Di ba? Mao na nga bangbantay ta ani. Kay mga pagpakita man nga wa na ta mo ila sa nagbuhat. Nganong mag-pills man ka, kay murag ikay tag-iya sa imong lawas. Nganong mag-abortion man ka, tungod kay murag ikay tag-iya sa ikay magbuot anang bata nga niturok sa imong sabakan. Nganong mag-same sex man mo, murag ikay nagbuot sa imong sexual gifts. Nganong mag-divorce man, kay murag ikay nagbuot sa imong relasyon dinhi sa kalibutan. Naay magbubuhat, naay nagmonitor na tong tanan og ato ng ilhon aron dili tanganlan og buang sa Ginoo. Mao na nga unsa may atorong buhaton para dili tatapuson sa Ginoo, magsige ra gid tag ila nga naay Ginoo. Gilingay mong tupad ing nakanang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo'y nag-imbitar ana. Ingna ba? Ingna kana bang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo mo'y nag-imbitar? Kay basig padersiano ra inyong gitan-aw.
Nya nalimot mo nga kana ding pagpalit og slot, ato din ang gamiton para sa atong simbahan. Nya ang simbahan mao ang lugar diin atong masinati ang Ginoo, ang katilingban nga naghigugmaay, nagampo ug nagtinabangay. Mao na kining atong grace nga slot. Pila na madero atong slot. Atong grace para ni sa atong tiwason og bayad katong atong previous project dito sa San Vicente nga napahimuslan sa rugmaayo sa mga parishioners sa San Vicente Liloan. Unya ang atong halin ani karon 85,924 na kaslots, naapay 614,076 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 261 na atong nadawat. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa dinhi sa atong ongoing projects na karon ato na sang nahinay-hinayag pahimos na improve na ang atong palibot o mga facilities. Ang ato sang halin niabot nag 60,734 ka slots, na pay 39,266 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Unya ta ani 162 slot challenge nga tag 16,200, 169 na ang atong nadawat. Ang atong DPR, Divine Powerful Response, ato ning itabang sa mga naigo sa linog o naigo sa mga bagyo, labi na dinhi sa atong parokya. Ang atong total nga halin niabot nag 17,774, niya gikuhaan nig 8,773, na pay nahibilin nga 9,001 ka slots. Niya ato ning gamiton sa pagpanukod og mga balay. Daghan kay way balay. Gahapon dito mismo Law, hilak in town ang pipila. Wa na gid sila balay. Magtan-aw sa ta perting lisura. So magtukod tag mga balay, di tingali dagko kanang ma-afford lang nato. Mo cost lang og mga 50 to 60,000 labor and materials. Simple lang gyud nga balay. Pero maningkamot ta basig mga next week makasugod na ta og himo sa mga tukuronong balay. Mutabang lang ta. Ngunay atong itampo sa atong mga LGUs na nagtubag niining maong panginahanglan. Atong pakpakan ang namalit na tong mga slots nga nakaila Ginoo sa inyong pagpaambit aning inyong mga kwarta dinhi tag 100 dako kay pagpakita nga mituo tas Ginoo nga nag-awhag nato paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Kanang Ginoo nga nag-awhag unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Nya iyampo nato ang atong mga kurakot kaing mga official sa gobyerno nga bisan pagpanahon sa atong kalisdanan mangawkaw lang yapog kwarta, wa na gid sila kailas Ginoo. Ang ilang giila nga Ginoo, ang ilang atraksyon sa bahandi o sa gahom. Murag maunay ilang Ginoo ba, nalimot sila nga hinatag nas Ginoo nila. Nya muwa rasad na siya. Kaya ang Ginoo magyud mao'y magpabilin. Muna ang ato mga officials makaamgo unta sila nga dili na mao'y Ginoo ang kwarta, kung dili maunay gamitonon sa pagdaig sa Ginoo. Muna, sa ako sang birthday, ang akong kinabuhi, dili man sa nis Ginoo, dili sa Ginoo, dili man sa ni ako, sa Ginoo man ihalad sa din ako sa Ginoo mo, nangutan ako sa Ginoo, saon ako pag-celebrate. Walay hikay padre, walay party-party. Sao man, pamaligya lag slots. Saon pagbaligya, ang kutob mo great og happy birthday, nako, mo palit yung slot. Pila may slot paliton? 10 minos tagsa sa tulo na to ka slot. So 300 pesos. Nya gusto mong challenge,
na ay 6,200 kay 62 naman karon years old karong November 24 62 slot challenge 6,200 nanaday tayo ng greet ay nakadawat na kog 104 ka mga greetings anya ang challenge 11 sa 104 nga ni greet nga nipalit og slot 11 ang challenge. Di ba? Wa man mo malipay, wa tingin mo ni palit siguro. Magpaabot ko, napa may 10 days. 10 days pa man more to go. Tanaw na ko, yung pila ka buok ninyo ang mapalit. Nya kining tanan akong nadawat nga inyong greetings, ako ning ihatag ngadto sa atong simbahan. Labi na gyud aning mga tukuronong balay. Doon na sa inihatag o dako-dako. O para nis balay pader. Nako, sus, makahimo na nig mga usa ngadtos duha ka balay. Salamat kayo. Mo nang murag makahimo na gyud tarog mga dili na napo, no? Mga 11, 12 na kabalay ang ato tingaling kayang himoon. No, considering 50 to 60,000 ang atong kaning budget. So, basin pa, katabang-tabang ta. Nyagdaghan pa gyud mong mutabang, pinaagi nato. Magsige ra gyud tag himog balay hangtod mahimuan gyud ang ubay-ubay og balay makatabang ta sa ato mga LGU nga mohimo didto sa aning mutubag aning maong panginahanglan. Kining pag ila sa Ginoo mao ni ang makapawagtang sa silot sa pagtapos sa kalibutan. Kay kung magsige tag higugma sa magbubuhat dili niya gubon ang iyang binuhat. Pero ato na ganing dauton ang iyang binuhat sama na mga sapa, mga bukid, kaning mga kakahuyan, mga guba kita. Ug usa na sa dako kayong rason nganong kusog kayron ang flash flood tungod kay nangaguba ng ato mga bukid, ang ato mga kakahuyan ug ang ato mga sapa ato nang gihugaw-hugawag maayo. Wala na tani value sa sapa, labi na gyud mong nagbuhi og mga baboy, mga manok, nagbalay diha sa kilid sapa, ang inyong mga hugaw ipanghug sa sapa, hunungan na intaw na ninyo. Atong yama-yamaan, giinsultuhan ang magbubuhat ni anang tubig nga para untas kaayuhan sa tanan. Kinsa pa may makagamit ana pagpanglaba, kinsa pa may makagamit anang tubiga sa pagligo o kaha sa pag-inom nga inyo namang gilundan sa mga hugaw sa baboy, hugaw sa manok o ang hugaw sa inyong septic tank. No? Dili ka masuko ang nagbuhat anang tubig nga para unta na nato tanan. Mao na siya. Di manindog na ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang mga maayong butang. Tungod sa ato mga sala, kita karon nagantos. Mudangop kita ngadto kaniya nga mapaubsanon og moingon, Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang simbahan, magdani sa makatawhan, og sa makanasuran ngadto sa dalan sa kaluwasan, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang Kristohanong matuohon, magsangyaw sa ilang pagtuo sa kinabuhing dayon, ug makaamgo sa tunhay sangputanan sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga makapangandam kita sa atong kaugalingon, alang sa pag-abot sa gingharian, pinaagi sa atong makanunayong pagpuyo diha sa kamatuoran, sa kamatinul-anon, ug sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang mga biktima sa panaugdaog, ug sa mga pag-abuso, makakitag matuod nga kaayuhan ug mga katapusan nga makakabot og hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ginoong Dios, wala kami mahimo kung wala ikaw. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga grasya, timaan sa mong gugma, sa mupaw sang pusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong way kathunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian.
sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsuonan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag na atong gipamisahan sa panahon sa adlaw minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag-unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod, divine protection. Ang ato lang yung buhaton, dili ta magsigi og tan-aw sa binuhat, ato gyung daygon og ilhon ang magbubuhat nga mao ang Ginoo. So pabalayon tagpalit og slots. Unsaon ganito pagpalit og slot? Una, anhiya sa atong opisina or dinhi sa atong mga lamisa dinhi sa palibot sa simbahan panahos Domingo o dito sa mga chapels. Pangailang mo resibo inigpalit niyo og slot or ipaagi sa atong bank accounts, tanawa lang sa atong screen ang atong bank accounts. Unya ikatulong paagi GCash, pero murag puno-puno na ning among mga GCash karon. Pili ako ang akong GCash puno na. Next month na sad ni ma-open. Or ang labing siguro gyud ikwarta padala. Aning Palawan, Imluelier or unsa pa na dihang kwarta padala, maklaim ra gina namo. Gamita lang ning mga nga nato dinhi. Unya ayaw lang kog padad-i sa Western Union nga ako ngan kadi na ko ka-claim ana. Unya, sa akong birthday, hibaw na mudaan, kung gusto mong mo celebrate, palitilag kog slot. Nya, ayaw na lang mo greet na ko, basta dili mo mo palit og slot, ha? Ako nang i-count down. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, gabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon.